Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Ayop! Ayop! Dili ko makadawat ini. Ikamatay ko ni. Ay, naunsa maning. Mandri ay ni ablihin ni Corina ang tindahan. Pastilan. Abi na ko niya siya dinhi og iyan ning giablihan. Kay wa ba siya dito sods bay? Naunsa man ning babayhana. Hain man daay ni siya. Wa ba sab siya mananghid na ko nga mulakaw. Nagpinag-uuroy ni siya. Ay, asa ko man ni siya pangitaa. Oy, wa de siya dito sila. Ay, mangita og mangutan na bagog ko nimo isyot kung tuwa pa siya dito. Bitaw. Bitaw. Bade ay, tukan na sa nangyang bitaw. Ah. Misugmat na pod. O bitaw ko makakitag miagi sa amo screen ng tansya ngay. Inga na ako pagtubag, dili kay suphon ko nimo. Ah. Ay, guwapo, unta bugal-bugal lang. Agoy! Ay, wapod siya din istigbayon sa may uma. Hain naman ni Corina. Dili naman ni Mao ang iya. Nalipay gani kung nakalakaw na sa dudot ug maayos pa ing eskulahan aron nga magkasulti migtaro nga way makadisturbo. Kay nagduda gyud kung namakak ni siya nako sa dugay niyang pag-uli gabi. Gusto unta na akong patug-anon kung unsay tinuod. Nawa po hinoon. Nalipay kay ko, Miles, nga mitawag ka. Kay at least naluwag-luwagan ang ibati na ko kabalaka ninyo diya sa ato. Manawag po doon ko nimo or ni kuya ni Bududot. Kay wa lagi kayo na ako makontak si mama ni mo Corina. Ay, hala po, Francine, ni Bel na. Nahuman ng oras sa mong recess. Matawag lang niya ako ni mo balik pa ha. Ni pamuhi na mo kay manood na mi. Kanalang oras ting paniud to, Miles. Kay oras po na karon sa among trabaho dire. Magsulti lang tagtarong karong udto, ha? Opa, kinasad ko'y igsusulti ni mo. Oh, sige day. Sultihin niya ko kung sana, ha? Basta karong oras ting paniud to. Magsulti ta. Hala pa, ma-expire na dining akong load ron. Sige lang. Ako rin mutawag ni mo. Ludan ta po ka unya. Salamat pa. Salamat po, Nak. Nganong, waman na tuod mo na ako makontak si Dodot. Gitidaan man ming mama ko rin na pagod sa paggamit sa cellphone kunting eskwela. Kay basin kunog, dili na nun mi makati man sa mong pag-eskwela. Makagamit ram ni klaro kung dili ting klase. Pero kisuwayan lang yun na kung on ang cellphone. Kay basig may mag-message ka pa. Naagyo di ay. Sige na, basta mauna to, ha? Magsulti ta karog tarong. Oras sa ting periodo. Mayo kay gikasulti nimo ang imong anak nga babae sa France. At least dibaw ka nga okay ra dito. Jack. Pero nagyapon ako ang kabalaka kung unsay buti sulti ni Miles diri nako. Kasi ilang pag-ingon nga na ako nun siya igsusulti nako. Kalit kong gikulbaan. Dinaras imong kaway to, Sir Francois. Labi na nga gahapon ka pang nabalaka nila kay
wa jud kay nagkontak na bisan usa. Mayon ta kon ingon ana lang, Jake. Mayon lang ta kon ingon ana lang. Pero gipangulbaan gyud ko. Kuno sa igsusulti sa akong anak nga rin ako. Katikasan sa ni mo, Malsoy. Naguna-una makagtawag ni Papa. Okay lagi pud good unya si Papa kun magabakanti ka. Timingal lang at dili oras sa ting trabaho. Nya, unsa may iyong istoryahan? Kadiyot raman mi nagsulti. Kay kadiyot raman ang oras. Unya oras pud to sa ting trabaho ni Papa. Duty pa siya. Pero nagsabot mi ining oras sa ting paniud to mi mag-istorya balik. Kay na ko isusulti niya. Nada kay Ludara. No po. Pero mo expire ni ron. Oh. Pero ingon man Papa nga, inegstorya na mo iya kong paludan. Yoya ko di mo good. Ako di ay. Ay, ako lang unya inon si Papa na magpaludpot ka. Aw. Gi, ingna siguro si Papa ha. Nga apilan kog Lord. Kay dili ko makasiguro nga makahigayon kog kontak niya diri sa eskwelahan. Kay daghan man kayo may gibuhat dari. Wa pa'y labot sa report. Sige lang kuya, ako lang inon si Papa. Sige, oy, bye na kay musod ako balik sa room. Sige kuya, bye. Bye! Ay, masyad ako. Si Miles po doon. Timingon magtawag ng ting klase. Kaayo ganya kay akong gisilent o kuan. Kanang phone vibrate daan ang cellphone diri sa akong bulsa. Mao ni vibrate. Kay kunwa pa, nasakpan ang takong teacher nga nagdakog cellphone. Impas ta ko. Kay gididaan baya mi niya nga dili magdaog cellphone kun dili kinahanglanon. Labi nagsud sa klase. Oh, hala, may nanawag. Kinsa man ni? Number man ni? Hello? Hello, Dudut. Si Tito Greg ginili mo. Tito? Niya ko sa may entrance gate sa inyong school, Dudut. Magpaabot ko nimo. Ha? Nga naman, Tito. Ngano, Tito? Oh, dawata Dudot. Alam, unsa man ni Dani mo, Tito? Mga grocery o pangonsumo ninyo, ha? Aya diya sa kwarta nga ihatag para ninyo ni Miles. Para baon ninyo sa adlaw-adlaw para karong simana, o panglo ninyo sa cellphone. Oh, dawata. Kadyat sa Tito, tingalig. Tingalig, kasabaan ming mama ko rin. Unsay kasab-an? Ngano kasab-an man? Kuan, kining... Gibauran man ko ming mama. Si Miles, Tito. Nga, dili na padawaton o bisad unsa gikan nimo. Unsa? Muna'y gisultin mama ninyo? O, Tito. Sorry, kaayo, Tito, ha? Ug kano sa alam mo niya gibauran sa pagdawat ug bisag unsa gikan ako? Haman itong paggawas ni Miles bitaw, Tito, dito sa ospital. At itong gidinggi gani siya. Shit. Sorry kay Tito, ha? Ganahan ang tako mo dawat, anak, pero saon man. Ako man sa kasabang mama. Kaya nga naman di ay, unsa may problema ni mama ninyo nga rin ako? Gibuhat ko ni, kinaluoy ko ninyo. Kay bibati ko ninyo. Kay wa ko mangiglain ninyo. Kay suod gud mi ni papa ninyo Francing. Dawatan niya, Dudot. Kinasingkasing ning akong paghatag ninyo ini. Pero ako lagi manubag ni mama ko rin na, Tito. Basta dawatan ni. Di mo gusto si Miles nga malain ko ninyo, di ba? O, Tito. Ang, maayo ka na mo, God. Insulto sad kayo sa kong part, Dudot. Nga inyo kiniblibaran. Si mama mong good, Tito. Ayaw mo kapalakan ni mama ninyo Corina. Bisan pag masuko siya. Ha? Basta, ako rin may baon niya. Mga dawatan ni, magstoryera migtarong labot ini. Namugos mong padawat si Tito Grigi ini. Basta sa kwarta para naman ni Miles. Hindi man pabalipad. Bisa pag masuko ko na si Mama Corina. Kay siya ra kunoy. Bahala sa pag-istorya mama. Ano man siya ni si Mama eh. Mura man hinuon ni siya ka ng may kalagot ni Tito Grigi.
Ay, usalan ko na itong grige. Totoo na din, gibaura na mga bata ni Corina nga, dili ko magadawat o bisan unsa nga, gikan kanimo dong. Wanay mahimos ko rin abyot. Bisag unsa pa akong buhaton. Bisan pagpasayawon ko pa siyas kumpada. Usalan dong, kagamay si mong pala, di ba siya pasayawon? Salah mo, di ba pasabot na dong, ha? Usalan dong! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!